Makita ninyo sa mga video nga atong gi-release kay naay karat, umurag na ay amigas ang ngit-ngit nga area sa atong video. Pwede ni nato masulbad nga sugaan lang yun nato ang shot. Pero syempre, naaman tay aesthetic nga gusto makuha. Kung gapangita ka og camera pang vlog, low budget documentary, street photography, ug pang live streaming, maayo kayo imong pag-abot sa Bisaya Unbox. Gamay nga hangyo, palihog ko like, share, subscribe, o comment sa ubos, kay dako kayo na siya nga tabang o suporta para encourage nga magpadayon ta og buhat og Bisaya content. Short form video content lang sa ta karon, pero ang atong long term nga gusto kay magbuhat ta og long form videos. Ang atong i-unbox karon kay ang Sony ZV-E10. Kani nga camera kay naa sa kategory sa mirrorless interchangeable lens camera, ILC. Tungod nga ILC ni siya, mapuli-pulihan ang lens ug pwede ta mo upgrade og lens para lang mas maayo o munindot pa atong video o photo nga makuha ani niya. Naa ang usual nga manual, naa ang power cord, naa ang USB-C cable, naa ang battery nga NP-FW50, na ang mic windscreen, na ang power adapter, na ang shoulder strap, na ang power adapter converter para sa UK. Na ang Sony ZV-E10 nga naay f3.5 to 5.6 OSS kit lens. Ang OSS kay acronym na ni Sony para sa ilang optical steady shot nga feature sa lens. Makatabang ni siya minus sa kakurog sa shot. Hinumdumi. Makatabang minus kurog, pero dili na makawala sa kurog o blurry photo o video kung dili sakto atong gamit sa camera. Mao kana ang unboxing nato sa Sony ZV-E10. Atangi ang full review ani nga camera ug kung kabalo ba gyud ta mo gamit ani niya. Desidido ko nga magbuhat og Bisaya content nga lahi sa kadaghanan nga Bisaya content nga naa sa panahon pagkuha ani nga video. Kung akong style sa video duol-duol sa gusto nimo nga content, suportahi ko ninyo. Usa sa paagi sa pagsuporta kay mo like, share, subscribe ug comment mo. Hangtod sa sunod ug mabuhi Bisaya.